Bakit? O, apay. Tanda ko may baga kanyam. Hintay. Nyati bagam. O paano ko majinibaak? Apay. Ano man ti kom kinibakan? Tanda ko may parog ko kanya na bakit? Iparog. Amom lang arudan nga tarkok ti babay achi yun. Amok mo bakit? Baring ang mayat mo suna di pakam amok. Sige. Sika bahala. Baka din naman ti papapanan nyo na. Awan bakit? Kadwa lang mo ti suna. Wen sige. Gawin ka maladagos ha. Tado pa yung bram dito yung balay. Wan bakit? Padawa mga roti kwartam. Apay nga na anong ti kwarta? Nakasasidagan ta balay ni Bak. Katagpiliti kami di papanamay. Ay na. Gastos manan. Oh. Atan ni 20. Oh. Manayatan. Uy, manayari yun. Salamat na bakit? Nagsingpit ka nga talaga. Love you. Love yung tarupam. Ang kaman lang nan. Sige girl bakit? I love me. Ano yung bagam? Kunak bakit? Napindas ka. Kat nabayagan ah. Umalis ka man lang nan. Wan bakit? Umalis ako. Punay, nagpintas mato yan. Hug, samitain, George. Iya pa eh. Oo na may silipon ni Baak. Mabagbagtit sana. Hoy, Baak! Apa yung umum na natin cellphone mo? Ugis ti sa pamandres. Tatay ka pa dita? Ayaw ang Baak. Awan natin sangom. Apay nga arti ka manin. Nagmayat ti bubuyaki. Istorbo ka. Kita man na eh. Katay-katay ito cellphone mo. Kakaungom. Nagpintas na kami natin ni Andres. Kitakman. Wow! Pintas saya. Mabalinin. Napimpinda sa inasapat ko di paling kita tay Baak. Oh, tata. Amok no din no nagsira ka na Baak. Oh, tata. Iparog mo. Kung Baak, karanaan ta. Nagpintas si ka. Napimpintas pa ito yung unguma. Aranain. Nangay tamok tikas ta. Siyak bahala Baak. Ana, kaya't mau? Sigurado ka nga napintas, Andres. Baka kas na sunggumay. Sunggong ay bagbagam. Napintas nga talaga di Baak. Sige man latan. Ngimsi ka bahala kanya ka. Wen, nintan, tagsukatan. Ta, isuot mo ma di pangbunyag mo. Ta namaya mga buyaan. Punay ka nga pangbunyagin. Ana, madim kayat? Winlatan. Sige raw, kinita talang to damdamat to yan. Ikan. Ngay. Nya oras eh, naumailangan eh. Nabanglos ti purumakaw. Nagpayag maji yun. Napatarkukan sa amot to. Ay apo, waldawan. Hoy, Andres. Ana, may malati pormak. Apay nagbayag ka. Hindi gusto masama maami nga pamanglumon. Nay, nakalukap pa sipor mo. Mangibabain ka. Ininom ko pa yan, Andres. Tano bumanglo ati sang ko. Ana, may malati pormak. Woy, may tatan. Tagaro din. Mayatin niya. May apang bunyagan. Ana. Nakadadayo mo pinagpagnatan. Di pa lang namin ginamit yung motor mga 1,000cc. Ang nga gasolina na. Hey, rati sa gaya mo yun. Makikita mata nga balay. Ata ka maning ka eh. Uy na, makikita kang madya nga bulag. Ata ti balay da. Ay napindas kang babaeng ibagbag kanyam. Sigurado ka nga dita balayda. Baka madimit ah. Ita baak. Tak nakita nga sumrag. Intang nga din ah. Ata man ti kahit ko baak. Agresibo. Kitoy na, apay kapoy. Tagaro din. Ta habang kapatpututan natin por mata. Uy, Dan, asidig mo banglis ti pabanglukom. O siya garod na eh. Andres, din no tagarana. Ito'y atawa. Alang mo tari daw. Talong nga talaga. Ay, win na ya. O baak. Siyak pa lang timang busat ha. Win Andres, ta, awang may tamok tikas ta. Sige garod. Tarugyan ako. O ilaw. Oh, silaw. Ni, apay silaw. Aldaw pa ilang. Ay wala ya. Sige ulit. O aldaw. Napudot. Apanawin. Dagitaman Andres, naglaing kagaham nga kumansyon. Tuwa na ba? Nagiti di paglaingak. Ana, ituloy ka?
Wayne, sige Andres. Mabaling nga rumwarkan, tamabisin Kamin. Ni? Apay nga kastama Andres, apay mabisin kamin. Mabisin na kami ng baak, majakpay kami ng migat. Damdaman to hatabisin mo, ituloy mo na, tarong marasunan, tamakitak. Sige raw. O aldaw, naputot apanawin, mabaling nga rumwarka, taato'y dinak mababaakin. Kukis di sa pamandres, iyarognak no ibabay na dito. Testing pa lang nga di baak, ato'y tigpaypay sound. Puro la kalukwan ti amom, rugyanam kit din. Sige raw. Upay, may sa talyaw mula. Huwag maseng. Punay na Andres, naglamis na busis mo, makapaikat ni Pudot. Kutuwa na, shock pay. Ana, ituloy ka. Sige, rugyanam mo. Sige raw, takay banat ka. Mabaling nga rumwarkan. Ataluktan na. Hoy, nagtagari kayo. Ay, surdo nga lang kay Andres. Kumbak, apa yung artiso na? Si kayo manan, urahin daktit ha. Kukis di sa pamandres, balay na may gaya mga ito, ay surdo nga lakay. Supay ah. Ano, nung nagbilang ti may isa, among tarami dumam. Apa yung gana may isa lang, di ba yung gana talo? Amok ti style mong baak, nung may isa pa lang kung tataray ka nukan. Sige, rugyanam mo na. Sige, may isa. Hoy, sublikan man itoy. Darto klagar balikon, buri-burin takbay.